Walo ka mga incoming international flights ang apektado sa paggalugway sa diversion sa mga international flight ngadto sa Ninoy Aquino International Airport gikan sa Mactan Airport. Kadagkuan sa MCIA og lokal nga kagamhanan nang hinaot nga unta marisolbar na kining maong issue. Si Luan Mirundina adunay live report. May Bob, kung basihan ang 75% seating capacity, adunay 1,587 ka mga pasahero ang maapektuhan sa paglugway sa diversion sa mga incoming international flights sa Mactan Cebu International Airport ngadto na sa Ninoy Aquino International Airport. Niadtong Domingo, Hunyo 6, may nakatugpa pang duha ka mga international flights sa Mactan Cebu International Airport, dala ang kapin sa 200 ka mga pasahero. Ug pagka-Lunes, may nakatugpa pa usab nga usa ka flight gikan sa Qatar nga may dalang 325 ka mga pasahero. Apan gahapon, Hunyo 8, wala na gitugutang mga pasahero sa international flights nga makasulod sa Sugbo. Gipasabot ni Attorney Glenn Napoli, Acting General Manager sa Mactan Cebu International Airport, nga sa Hunyo 8 na sa udto niya na dawat ang memorandum gikan ni Executive Secretary Salvador Medialdea hinungdan sa kalit nga kausaban. Pagka Tuesday gahapon, diha pa nato na dawat ang official copy nga gi-extend di ay. Although dated siya og June 5, ang na-receive na mo gahapon naman. So officially gahapon gid nag-notify sa mga airlines nga mo na baton. We had to divert. Sa naasoing memorandum, nalatid nga hangtod sa Hunyo 12 ang paglugway sa diversion sa international flights aron masiguro nga mapatuman gayud ang travel ug testing protocols nga aprobado sa IATF. Ang chairman sa Mactan Airlines Operators Council, Raymond Hicarte, sa text message mitataw nga igo lang silang mituman sa nadawat nga notice to airman kabahin sa diversion of international flights. Ning pagpatuman na usab karon sa extension sa diversion sa mga incoming international flights ngadto na sa Ninoy Aquino International Airport, apektado dili lang ang mga OFW ug mga ROF, apan nasamutan ang kalisod nga nasinati karon sa mga kawani sa airport ug sa mga nanrabaho sa mga hotel. Ang ako lang panghinaot ani nga maresolba ani unsay problema sa between Malacañang ug ang sa probinsya because luoy ang mga Pilipino, mga OFWs nato, sila ang luoy. Other than that, ang mga trabahante po nato nagtrabaho ta sa hotel, they were happy nga mubalik ang mga flights, ni saka na ang ato ang pasahero, naghanang customer, but then nahitabo ni siya. So hopefully lang magkasanabot na tanan. Dili na tamugo biyan sa June 12 nga extension. Tuota nga nagkasabot na nauyon na no. So mao na nga ang ato mugod ba nga ato lang po i-balance ba no ang atong economy sa ato ang syudad. Sa pikas bahin, nang hinaot usab ang Hotels, Resorts and Restaurants Association of Cebu kon HRAC nga unta sa Hunyo 13. Balik na sa normal ang operasyon sa mga incoming international flights sa Mactan Cebu International Airport, ilabi na kay giaprobahan na kagahapon sa OWA ang ilang hangyo nga umentuhan ngadto sa 2,000 pesos ang room fee sa matag OFW nga mapaubos sa quarantine sa mga 3-star hotels, samtang 2,500 pesos sa mga ma-quarantine sa 4-star o 5-star hotels. We will basically wait whatever the LGU and IATF stand. This is beyond HRAC. This is basically between LGU and IATF. Although naaragyan na ni IATF kung iyag yun ang ibalik ang flights to Cebu. No? Samtang Bob, gipahibaw usab sa HRAC nga hayan mamahimo na unyang 5,000 ang mga quarantine rooms dinhi sa Sugbo human giaprubahan sa DOH o sa DOT ang mga 11 ka mga properties nga mamahimong mixed use o kini mga hotels nga mamahimo siyang leisure hotels o quarantine hotels at the same time apan ipatuman gihapon ang higpit nga protocol ug aduna pag yoy pending nga application sa 8 pa ka mga properties nga mamahimo na usab nga mixed use. Hayan dili na unya problema ang kakuwangan sa mga quarantine rooms. Bob?
Daghang salamat, Luan Mirondina sa imong live report.